Subay sa dalangan, ang saad niya may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulunan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mabalik siya, andam ka ba? Kung mabalik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalangan, ang saad niya may ganting madawatan. Kung mabalik siya, andam ka ba? Kung mabalik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalangan, ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Welcome kamo ni itong programa sa kanginan kini ang maayong balita. No, kamong tanan amo nga kinasingkasing nga gina-welcome sa pagsubaybay ug pagsunod nining ato nga programa nining usa nato ka oras nga tulumanon. Sa bisan asa man kamo nga dapit karon nga nagapaminaw ug nagalantaw nining atong programa, kamong tanan amo nga gina-welcome niining ato nga programa. Kini ang maayong balita gidumalahan sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Gituyo kini pagmugna aron ang matag usa kanato mahibalo ug masayod sa mga pulong sa Dios nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Kini ang maayong balita pagdumalahan sa inyong mga higala, Brother Isao dihito o Brother June dihito. Sa pagkakaroon mga kaigsunan o mga kaiglan dili pa nato makauban si Brother Libby tungod kay doon na sabse mga importanteng lakaw. So nining usa ka oras nato nga tulumanon, kami usa ni Brother John ang makig-uban kaninyo. Well, alang sa pagpadayon sa ato nga programa, ato nga hangyoon si Brother John alang sa ato nga opening prayer. Okay mga higala, magampo kita. Among dalang pananog makagagahom nga Diyos nga naka sa tronos kita san sa mga langit. Nining taknaa sa kagabihon o Diyos, kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon padayon ang kahigayunan sa pagsulti sa mga pulong sa kamatuonan. Itugot mo ta o Diyos nga kini nga programa mahimo kining panalangin sa mga tawo nga nagapaminaw. Hayagi ang ilang mga panghuna-huna, pahumuka ang ilang mga kasing-kasing og sila mahigugma sa pagsulod sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga maghatag ug magtubag ka sa amo pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga ang matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, sa gihapon kami maghangyo sa inyo nga tanan sa ato nga mga higala nga naglantaw karon sa ato nga Facebook Live nga ato padayunon ang gihimo o gisugdan nato nga pag-share niini nga programa. Kay pinaagi sa inyo nga pag-share mga kaigsunan ug mga kaiglaan, makahimo na kamo pag-participate, pakigbahin sa ato nga buluhaton sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan, pinaagi lang sa pag-share niining atong program. Sa inyo nga Facebook account, kung doon na mo mga 1,000 friends or 1,000 to 5,000 friends mga kaigsunan, kung inyo ni i-share ang atong programa, doon ay posibilidad nga kadtong 1,000 or 1,000 to 5,000 friends nato sa Facebook, sila usab makalantaw o makapamati niining atong programa. O kana na din ang mayong balita mga kaigsunan nga naman, kay pinaagi sa ato nga pag-share, sila makapamati o kini ang lantaw sa atong programa nga naghisgot may tungod sa pulong sa Ginoo, nakahimo pas katumanan sa sugo sa Ginoo nga iwali ang mayong balita sa tibuok kalibutan.
o kana mao ang maayong balita alang sa matag usa kanato nga pinaagi lang daw sa ato nga pag-share nini nga program makahimo sa beta sa pag-participate sa pagbuhat sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan mga higala og mga kaigsunan. So kamong tanan karon nga nagalantaw sa ato nga live broadcast sa kinasing-kasing kami mga kaigsunan og mga kiglan magahangyo kaninyo nga kung mahimo ato nga i-share ang atong program karon nini matag live sa ato nga programa mga kaigsunan. So ang kamuntanan na mga gina-welcome labi na ang ato nga mga listeners din ha sa radio no kung asa man kamoron nga dapit nga nagsubaybay o nagapamati nini nga atong programa welcome kamong tanan mga kaigalaan og mga kaigsunan no nya ato day nga pasalamatan ang ato nga mga kaigsunan sa distrito sa Bogo City sa ilaha nga pagkinasing-kasing pag-abi-abi og pag-welcome kanato sa ilaha nga association kaganiya sa kiniang Kamansiles Seventh-day Adventist Church niya ato pasalamatan sab ang host church labi na nila ni Sister Belen Hista sa og uban sa iyang pamilya nila ni Sir GC Argawanon mga kaigsunan nga nahimo gyud nga hapsay og nindot ang dagan sa ato nga association sa ato nga programa ganiha didto sa Kamansiles Church pinaagi sa ilang nga pagdumala og mga preparation sa maong venue. So kamong tanan mga kaigsunan amo nga ginapasalamatan usab nga mitambong kaganiha sa ato nga association sa Kamansiles Seventh-day Adventist Church. Alang sa pagpadayos itong programa, ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Okay, daghang salamat Brother Esau. Well, mga higala sa tanan nga mga naminaw karon maayong gabi. Maayong gabi sa tanan mga tagapaypay dinha sa Nazareth. Maayong gabi og sa tanan na lang ron nga naminaw sa Tambungon, San Remigio. Unya salamat kayo sa inunta mabulukon nga asosasyon nga gihugupan sa mga kaigsunan kaganina diha sa Kamansiles Church. No atong gipasalamatan ang mga Hista family sa ilang pag-accommodate sa tanan nga mga kaigsunan ang nanambong. Unya medyo na distansya ra magyud hinuon ko kay di na magyud masud lagi sa simbahan kay basta association pila ka simbahan magtapok sa usa ka simbahan muna nga ang nakasud og una dito sa simbahan nakalingkod ang uban diri sa gawas uban ngita og landong ug unya kami po diri sa gawas pero salamat gaayo sa mga kaway-kaway sa kamot sa tanang mga kaigsuonan. Og unya ato sad pasalamatan di ay ang mga Likigan family diha sa Argawanon no. Salamat kayo Brother Vidal uban sa imong pinalangga ang asawa og sa imong mga anak. Unya kamo maghatag lang gyud mo og sorpresa sa amo nga mga kinabuhi nga very touchable gyud ka in times of needs ngano gyud nga anha gid sa inyo matumong. Salamat gyud kaayo sa inyohang mga paghunahuna nya pasalamatan sa nako si Dr. Konkon Lovitania nga bisan tuod ug wa ta magkaistoryahay kaganina dok pero nalipay gyud ko nga naglantaw sa imo uban sa tanan nato nga mga kaigsuonan no. Okay, dili na lang nako tagsaon. Salamat sa mga text messages kaganina sa mga Sabbath greetings gikan sa Negros, Leyte, sa Ormoc, sa Biliran, sa uban pang mga lugar o mga dapit. Well, basig na apay nasulod din ha Brother Isao kay adto ta sa paghatag og aning pangutana. Okay, salamat Brother John. Well, mga higalang at tutas paghatag o pagtagad sa mga mensahe nga midangat karon sa ato nga live broadcast niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi usab kaninyo Brother John, Brother Isa og sa mga kaigsunan nga makonanayong naminaw og nagsunod ning programa. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo sa walay undang pagsubaybay o pagsuporta nining atong programa. God bless usab. Believe gyud ko this is a pure gold ang naagid kasing-kasing ni Brother Ronilo kay how a long time nga gabi-gabi o sa tanang panahon na siya sa atong programa usahay makahuna-huna ko makapamalandong ko ani sa iyang digid basta-basta ang iyang mga pagpanghuna-huna o pagpamalandong kanunay pulong sa Ginoo
Kay ang uban maminaw man nganong dili, pero ang uban pod makalimot. Pero si Brother Ronilo always presence gyud sa ato nga programa. So thank you so much Brother Ronilo, and I hope nga daghan pa gyud sa atong mga listener nga ingon-ingon niya na ang uban god base sa ato nga mga nahinabi, nakaistorya o na text-text nga igo ra gid sila nga mag-observe lang, mag-view, magtan-aw, pero di na lang sila mag-text unya usahay lang matod pa nila nga makalingaw ang mga pangutana unya ma open mind gyud kuno ang mga naminaw, labi na sa mga interesting gyud nga mga butang atong paghisgutan sa kahanginan. Okay, adto ta mga higala sa napay lain nga basahon di Brother Isaw, sige basahon Yes, sabi. Niyasab si Brother Tixon Yulalio, good evening, happy listening. Please ko greet ni Rogelio Hira og ni Raul Batuigas og Sis Inday og Efren og Divisa Ortiga og Zardo. Naminaw sila karon sa GK Amohon, salamat. Then niyasab si Brother Rufino Morino, good eve. Bro John, Bro Isaw, og sa tanang kapaglaom, God bless labi na sa Kamansilis, Hista family. Okay, wala ta magkakita ganin na Brother Moreno kay ubay-ubay na ang mga tao niya. Medyo naatrasar magud ko kay dunay nahabilin ako balik pag balay, layo na akong gigikanan, pero balik gid ko kay importante magud kayo dunay lain habilin, no unya. Wa ta magkaistoryahay ka ganina, pero nalantaw nako ang mga kaigsunan, ang uban pod na nagkaway-kaway sila mga kamot, mga batanon ug dili batanon. So salamat kaayo mga kaigsunan nga na-maintain gyud ninyo ang inyong paghangop sa atong isig katao. So gikalipay nako, kumusta sa diha ni Pare Rene Sigarino, Pare George Luna uban siyang pamilya, no. Maayong gabi sa inyong tanan dinha. Okay, wa na tay basahon man siguro og naa pa ato lang ihabol. Naa pa Brother Isaw? Napabra dyan. Na si Sister Vasyon Idar or Mona Lisa Idar. Happy Sabbath and Sundown Worship. Mayong hapon ninyo, Kuya June and Dong Isa watching from Nazareth Church. Okay, happy sundown dihaday nya napasmo gyud ang bitok nako gapong adlaw kay kining magsalig ta usahay ba mulakaw ta nga wa patay kaon unya magsalig magyud ta. Mao na nga kuy pag-abot nako wa man di ay kay tungod lagi nga alanganin sa mus panahon wa mo makaluto nako na unsahon na lang ani ron. So thank you so much Dai for being nice unya. Salamat sa kanana ang mga pagkuan unya pagkuan sa akong anak, no, sa inyong pag-alalay sa akong anak uban ni Day Dindin ug sa tanan nga mga mother dinha sa Adventist Elementary School, no. Salamat kayo nga malipay kong naapod ang mga mother magtambaya sa akong anak inigagi Inday Himhim. Malipay na kay ko ana, no. Thank you kayo sa inyong tanan. Okay, niyasab si Brother Rufino diin Rabakablo pag paniud to nawala man mo. Kana diha hinoon kay doon na magdagtay mga importante sa kay priority. Nawala ra gyud tinuod mi pag kuan wa na mi kahuwat paniud to, pero sultihan taga bro mo prangka lang gid kog sulti kadtong gipakita nila mga native food, pastilan makadani gid kay ako medyo tong paborito gid bro, pero na pagid to sila special nga gipangluto. Pero napakita pag una magod katong mga native food dito, ang kamuti, ang lato o unsa pa to dito nga mga kuan, murag ingon pagaikos akong katapad nga tukso layuan mo ako kay kanang pagkauna ako magyud ng paborito, pero lagi tungod sa mga circumstansya o sa mga rason wa na lang gid mi ka paabot, wa mi kahulat, nalakaw na lang gid mi. But next time paninguhaon ako nga magka-kuan ra gyud ta sa kanang lunch time. Niyasab si Sister Elsie Pidogo, mayong gabi diha kaninyo Berdisaw kang Berjun. Ako lang i-greet sa inyong programa si Tatay Pablo ug si Mario Dotosme diha sa Barangay Claveria nga kaninyo nagapaminaw ug diri ni nagsukad sa kamanggahan katong sa wali diri sa serbisyo sa patay. Salamat bro. Okay, Brother Dotosme. Kumusta man ka? Salamat sa imong pag-grade Sister Pitugo, no, niya maayong gabi sa inyong tanan diha.
Niya sab si Sister Brother James Barabas Gantalaw Quinyanula. And siya Kinyanuna. Kinyanula. Niya po, good evening mga brad. Na ako pangutana. Pangutana ni Brother John. Niya sab si Sister Lindel Joy. Kuana Picture sana. natin yun. Ato kuana niya na iyang pangutana kay basig mulabay lang rapon. Kaya sa libasahon niya. Good evening mga brad. Na ako pangutana na aman good takauban sa una ambot karon og ato pa ba na siya ngan dili na daw siya mo hatag og ikapulo kay wala daw mabasa sa bag-ong tugon kay lamuan ni niya. Paki-explain sa Mateo 23:23 kay mga mayor daw ta nga naghatag og ikapulo. Okay, mahitungod niya na nakulangan lang siya kay moingon siya nga wa na hisgutis bag-ong tugon ang ikapulo. Naa gihisguta na no sa bag-ong tugon. Kulang lang siguro sa pagtuki mahitungod niya na. But remember, gisulti ng daan sa Dios nga ang tao makapangawat pinagi sa halad og ikapulo. Kung di na ka naghatag, surely nga nangawat ka. Unya giimo basahon ang Biblia, bisan pa diha sa bagong tugon wala gi kawatan nga makasulod sa gingharian sa langit. Okay, salamat. Niya sab si Sister Lindel Joy Velasco Dorotan, mayong gabi kanyang tanan. Sa gihapon nagapaminaw kami ang Dorotan family diri sa Banaw, Tabango, Leyte, samtang nagsugba-sugba og saging. God bless us all. Tanawa lagi gyud native food gyapon. Muna nakanindot diha sa bukid-bukid ingon na ba ma-enjoy gid niya na. Pero okay lang at least nga na while nagsugba-sugba mo na minaw sa mo sa ato nga programa. Well, alas pagpares itong programa, pananaw kay balik diha kanimo Brother John. Well, adto ta sa paghatag og atensyon ini nga pangutana panahon gyud ni nga ma-delete ni dinhi sa akong cellphone after sa paghatag na tog time, no? Okay, Brother John, mayong gabi mangutana ko. Tungod man gud sa akong nabuhat nga mga kasalanan, dili naman tunako mabakwi pa kay nabuhat naman ako. Tanang sala ako nga nahimo og hukman gyud ko niana sa Ginoo. Sa lakto di nako maluwas pa. Salamat si Erning Villas ne. Okay, daghang salamat Brother Erning Villas. Salamat kayo nga imo ning gipadala ning mga puntuha diri sa ato ang programa. Akong balikan, Brother John, maayong gabi. Mangutana ko tungod man gud sa akong nabuhat nga mga kasalanan. Dili naman tunako mabakwi pa kay nabuhat naman nako. Tanang sala ako nga nahimo ug hukman gyud ko ni ana sa Ginoo. Sa lakto di nako maluwas pa. Salamat si Erning Villas ne. Okay, daghang kayong salamat Brother Erning Villas. Ang tinuod Brother Erning Villas, kung ako'y pahuna-hunaon ining mga puntuha sa imong gitext o gipamulong dire, murag na hopeless ka na gyud. Wa na kay paglaom pa. Mura ba og para nimo kuha na lang gyud kanana nga hulat na lang ka og panahon nga hukman kas Ginoo pero dili ingon ni ana ang Ginoo. Kining giingon nimo nga ang tanang sala imong nabuhat wa lang gyud nimo na specify pero okay ra. Mas okay ra pod. Tanang sala imong nabuhat kung atong hunahunaon kinsa magyong tawhana ang nagpuyo ubos silong sa landong sa langit nga wa makabuhat og sala. Muna nga magpasalamat nga naay Kristo nga nagpakataon ining kalibutan aron maluwas tagikan sa atong mga sala. Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 nagingon ug igaanak niya usa ka bata nga lalaki ug siya panganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Timan igyod nga kining Kristo nga nagpakatawo nining kalibutan nagpakatawo siya aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Timan ang katamis og kanindot sa gihisgutan sa Juan 3:16 ug 17 kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan dili aron iyang hukman ang kalibutan kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Timan nga kung unsa man ang mga kasalanan nga imong nahimo dili na lisod ang paghatag sa Dios og pagpasaylo. Timan
nga ang katungdanan natong tao mao ang paghinulsol, ang pagpangayo ug pasaylo sa atong mga sala, ug ang katungdanan sa Dios ang pagpasaylo sa atong mga sala. Atong himuon ang atong katungdanan nga mangayo ta og pasaylo ngadto kaniya sa atong kasalanan, kay ang katungdanan sa Dios ang paghatag man og pasaylo sa nangayo og pasaylo sa ilang mga kasalanan. Ang gikinahanglan sa Ginoo ingon ni ini regado, pamatiin nimo ang Isaiah 55:6 ug 7. Mao ni ang gisulti lang dinhi. Sa Isaiah kapitulo 55 bersikulo 6 ug 7 nag-ingon, ha? Pangitaan ninyo siyuba samtang siya hikaplagan pa, kalom na. Muna nga bisan pa sa imong pagkamakasasala ang imong himuon ang pagdangop ug ang pagduol diha sa Ginoo. Pangitaan ninyo siya samtang hikaplagan pa, ha? Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Karong panahona kung ang tao mubiya sa iyang pagkadautan ug moalagad sa Ginoo, magampo siya sa Ginoo, ang Dios mamati pa, ha? Diha sa tao unya niya pamatiin ni ang city. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong. Bisan unsa pay sala nga imong nahimo, ang importante nga mobiya ka diha. Dili kay magpabilin ka, dili kay magpadayon ka. Ang tuyo sa Ginoo nga ang tao mobiya lang. Niyawa kung masaho na nagingon. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, ug pabalika siya kang Hiuba ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayod. Kinsa ang hatagan sa Dios og kapasayloan sa sala? Kadtong nagbiya. Busa ang importante walay sapayan kung ang tanang matang sa pagpakasala imong nahimo, walay sapayan ni ana basta ang gihangyo sa Ginoo, pabiyai sa dautan ang iyang dalan og sa tawo nga dili matarong, ug pabalika siya kang Hiuba ug siya mo pasaylo kaniya sa madagayaon gayud. Ingon ni ana ang kaligdong sa Ginoo sa pagpanginahanglan sa tao, nga ang tao walay sapayan nga siya nakasala, ang tuyo sa Ginoo nga mobiya lamang sa pagpakasala. Yes, tinuod. Katong salaan na buhat na tunimo, dili na tunimo mabakwi og asa man sad ka makikita og tao nga makahimo pagbakwi sa iyong mga sala nga nabuhat naman niya. Ha? Tanan nabuhat naman to, pero ang gikinahanglan sa Ginoo nga mobiya ta. Niya gisulti dinhi sa Isaiah kapitulo 1 bersikulo 18, ingon ini ang gisulti dinhi niini nga bersikulo ha. Umari kamo karon og usahan ta paghusay, nag-ingon siyuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila paputiun ingon sa niebe, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Brother Erning Villas, dili ang Dios bakakon, dili ang Dios mamakak, bisan unsa nato kahugaw, bisan unsa nato ka makasasala, matud pa sa atong gibasa, papution sama sa maputing balhibo sa karnero. Niya ang ginguni, umari kamo karon. Busa dili na pwede nga ang Dios imong paduulon nimo. Paduulon nato, kita ang muduol ngadto kaniya ug mangayo tagpasaylo. Ang gisulti dinhi bisan unsa kapulas yang sala, papution sama sa nibe, gisayunan kaniya na. But pasabot ha nga bisan unsa gyud kahugaw ha sa tao tungod sa iyang mga sala nga nahimo, hinluan kana sa Ginoo. Daghan lay mga tao karon nga nagpabiling hugaw ug wa kahinlui kay di mampud mga lagad sa Ginoo, padayon man gihapon sa ilang pagkadaotan. Biato ra guning basaho dinis Ezekiel 33:14 og 16 kun unsay gisulti dinhi sa Ezekiel 33:14 og 16. Ingon ninyo ang gisulti dinhi atong basahon na nag-ingon ani nga bersikulo. Unya bisag nag-ingon ako sa taong dautan. Kanya gi-address ning atos taong dautan. Unya bisag nag-ingon ako ngadto sa taong dautan nga mamatay gayud siya apan kung maghinulsol siya og magbuhat na sa matarong. Nawa? Mamatay siya pero gawas lang og maghinulsol siya og magbuhat na sa pagkamatarong. Unang importante ang sa hinulsulan gyud. Magbuhat na tas pagkamatarong kay andam ang Ginoo magpasaylo ana. Pamati ang 16 naging uno.
dili na isipon ang tanang sala nga iyang nahimo kay nagbuhat naman siya sa matarong. Muni gisulti sa imbibis may balita Biblia, unsay gisulti da, dili na isipon ang iyang mga sala kay siya nagbuhat naman og matarong. Ang importante gayud karon sa atong kinabuhi nga maghinulsulta o magbuhat ta diha sa pagkamatarong kay dili na naisipon pa sa Dios ang atong mga sala. Karon atong susihon, nasayod ba mo o nahibalo ba mo og unsa ang sala? Ha? Kung atong basahon sumala sa naunang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 ug 8 dinhi sa imbibi o kon sa the word of God, ang tanang nagahimo pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Busa timan igyod nga kun ang tao nagpakasala gani siya, but pasabot naglapas kana sa sugo. Kay mo may gipasabot dinhi. Karon kung imong basahon, ang tao nga nagpakasala, naglapas sa sugo, kang kinsa man na iya bagod na sa Dios. Kung atong basahon sumala sa 8, ang tao nga naghimo pagpakasala, but pasabot naglapas sa sugo, iya ni Satanas. Mo ni gisulti dinhi, iya ni Satanas. So sa laktod pagkasulti, ang hinungdan o rason ngano nga daghan sa mga makasasala nga dili mga luwas bisan pa sa pag-anhi sa anak sa Dios aron luwason tagikas mga sala, nganong sila dili mga luwas kay wa mo biya sa pagpakasala, but pasabot wa mo biya paglapas sa sugo, kay ang pagpakasa mo may paglapas sa sugo, ug kay ang paglapas sa sugo mauman ang sala, matud pa iya sa yawa. Mao na nga sa adlaw unya sa katapusan sumala sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 7 hanggang 10, daghan ang ikauban sa yawa didto sa kalayo sa impierno nga ang ilang gidaghanon sama gyud sa munbon sa dagat. Karon diha sa tao nga nagpabilin sa pagpakasala, kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo, unsa may paghulagway, unsaon nato pag-ila o pagtan-aw ining tawanaa. Kung atong basahon sumala sa nang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Busa kun atong tan-aw dinhi Brother Erning Villas, timan ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Kay ang paglapas sa sugo mao man ang pagpakasa. Sa mga teksto nga atong gibasa, gusto sa Dios nga ang tao mubiya sa pagpakasala, but pasabot ba muhunong na paglapas sa sugo. Nanunsaon man nimo paghunong sa pagpakasa nga nagsigi maghapon kag lapas sa sugo sa Ginoo, kay gikaon nimo na ang wa itugot sa Dios nga kaunon, gilapas gihapon nimo ang napuno ka sugo, gilapas gihapon ang igpapahulay, ang gisugos Ginoo ikapitong adlaw magpahulay magbalaan, pero ang imong gibalaan ug imong gipahulayan ang unang adlaw man. So nagpakasa ka, ang tanan nga nagahimog pagpakasala naglapas sa sugo ug nagpakasala iya sa yawa. Muna nga daghan karon nagdahom-dahom, nagunahuna nga sila mga Kristohanon, sila mga iyas Ginoo, pero di ay ang nanag-iya kanila yawa. Kana mo'y gipasabota sa Biblia. Dili man ta ingon nga judgmental man ta, pero mao ni gisulti dinhi. Ang gisulti gani siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Unsa ang paglapas sa sugo? Maunay pagpakasa. Matud nimo imong nahimo ang tanang mga sala. Nganong nahimo nimo ang tanang sala? Kay halos ang tanang kasuguan sa Dios imong gilapas, ug ang paglapas sa kasuguan sa Dios sala. Pero ang gipasalig sa Ginoo, umari ka mo karon usahon ta paghusay. Bisan unsa kapulas yung mga sala, papution ingon sa niebe. Busa ang pasalig sa Dios, ang Dios nag-offer, nagtanyag, ayaw usike, Brother Erning, ubas ta nang naminaw karon. Panahon na nga muduol ta ug moalagad ta sa Ginoo, kay ang taong nagpasala naglapas man sa sugo, busa aron dili ka na magpakasala, dili ka na maglapas pa sa sugo. Kay ang paglapas sa sugo mao man ang pagpakasala, ug ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Kay ang taong magingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Karong panahon na, Brother Erning, uban sa nang naminaw, ilabyan daghan na karong nangalagad sa Ginoo, Kristohanon, kumbagay nag-angkon nga sila alagad sa Dios.
Pero mga unsa ni sila, mga bakakon ug walay kamatuoran sa rason nga wa nila sunda ang kasuguan. Karon, kay mga bakakon man di ay ug wala sila'y kamatuoran, kamo okay ra mo nga padayon mong nangalagad sa Ginoo, nagampo Ginoo, nagsimbas Ginoo, ug unya naglapas mo sugos Ginoo, okay ra mo nga ang gisultis Biblia bakakon mo ug walay kamatuoran. Kining bakakon diin manigikan. Kung imong basahon ang Juan 8:44 nagingon, kamo gikan sa inyong amahon nga maong yawa, kay ang yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan. Ang gihisgutan dinhi ang yawa amahan sa mga bakak. Dili man na mahitabo nga ang pulong gud nga amahan, dili gid na mahitabo nga naabitoy kananaa nga managtiayon nga wa gid ka panganak. Bana siya, asawa siya, pero dili inahan, dili amahan, nga naman wa man manganak. Pag natawag na gani nga amahan, meaning naagyod nay unsa man anak. Unya kay ang yawa mauman ang amahan sa mga bakak. Ug unya ang anak sa yawa mao katong naglapas pud sa sugo sa Dios. Unya okay ra mo ni ana nga ang inyong amahan di ay yawa. Unya sigig ampo-ampo amahan namo anaa sa langit, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi syuta maingon sa langit. Pagabuhaton ang imong kabubuton, dili man lagi kabubuton sa Dios imong gibuhat. Kabubuton man usyawa. Munang ang yawa nahimong imong amahan. Nganuman kay wa ka magsunod sa kasuguan. Ang pagsupak sa kasuguan sala. Karon niya di na gikan iya yawa, dili iya sa Dios. Karon bakakon man iya yawa. Nya way kamatuoran. But ipasabot walay Kristo. Kay kung imong basahon sa Juan 14:6 nangon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Muna gipamulong ni Kristo. Ako ang dalan, ang kamaturan, o ang kinabuhi. Meaning, nagampo sa Ginoo, nagsimbas Ginoo, nangalagad sa Ginoo, pero walay Kristo. Nga naman, wala magsunod sa kasuguan. Unya, ang tao higala, mas dali nga musanong, dali mo tuo, kung unsay ipamulong sa mga pangulo, pero ang gipamulong sa Biblia, buhi kaayo gyud ang ilang pagsupak. Buhi kaayo ang ilang pagka kanini ingon ta pagpangatarungan nga wa nas kamaturan. Pero hinumdumi Brother Erning Villas, ang imong gipamatian karon pulong ni Ginoo, ayaw gyud kalimot nga kung isalikway nimo ang pulong si Ginoo, mausabra unya ni ang pulong si Ginoo muhukom nimo. Tanaw. So Hebrehanon Kapitulo 4 versikulo 12 nagingon, ang pulong sa Dios buhi, nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espadang duhay sulab. In other terms, double blade. Tanawa, ang pulong sa Ginoo gipanginsama sa espada nga duhay sulab. Nganuman, kay ang pulong sa Ginoo kung imong sundon ug tumanon, maluwas ka. Apan ang usa ka sulab kung ang pulong sa Dios imong supakon, malaglag ka. Muning gisgutan nga ang pulong sa Dios hait pas espadang duhay sulab. Kay duha ra man ani ang pilian sa tao, ang pagtuman o ang pagsupak. Ayaw kalimot. Nag-ingon ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Ipaunsa ang pulong sa Dios, ipadawat. Ug dili gani gyapon nimo tumanon ang pulong sa Dios, ay wala kaning dawat. Ang Hebrehanon 3:15 nagingon, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pangpangsupil nila batok nako. Naibalo ka nas na pulo kasugo, Brother Erning. Naibaw ka nas daytarilo sa balaod sa pagkaon. Naibaw ka nas adlaw igpapahulay. Imo na nang nadungog, imo nang nabati, pero nagpabilin pagani hangtod karon nga nagsupak ka, timani nagpagahi ka sa imong kasing-kasing. Mga tarungan ng tao. Og nagampo sila Ginoo, kami nagampo man pud mi, og nagsimba sila sa Ginoo, nagsimba masad mi, og nangalagad sila sa Ginoo, nangalagad masad mi, og mga luwas sila, luwas pud mi, og mga laglag sila, laglag pud mi, kay pareho ra man nangalagad. Apan ayaw ni anang magtinutong ka, paghatag nimog mga rasunis nga wa, mga katarunganis unya wa gid intaw kamatuoran. Timan si Kristo, seryosoha ra gud ninyo ni kining gisulti ni Kristo sa Mateo 7:21, ingon si Ginoong Hesus, dili ang tanan magaingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naas langit. Ayaw gid mo paguna-una tungod kay nagampo mo Ginoo, tungod kay nagsimba mo Ginoo, tungod kay nangalagad mo Ginoo, siguro ang langit para ninyo.
Kay gisulti na daan ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Karon, gituman mo na ba ang kabubuton sa mahanas langit? Pag-ingos Ginoo adlang ipapahulay kapitos bado. Ay ikaw naa kas Domingo, kabubuton pa bagunas Ginoo imong gituman? Pag-ingon sa Ginoo ayaw nagkauna, pero gikaon mo kabubuton pa bagunas Ginoo imong gituman? Dili na. Nagingon baya si Kristo, dili tanan magingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadtong nagtuman. Mag-isip ka, Brother Erning, Villas, uban sa tanang minaw karon. Kung inyo bang sundon o tumanon ang pulong sa Dios o inyo bang supakon? Mao gina. Unya si Ginoong Hesus nangutana, ambot og ngano sad kaha gyud no? Kining uban bang nangalagad si Ginoo wa man tanang hilabot kay igo ra magitan ni magsulti mo pasabot sa pulong si Ginoo. Sa Lucas 6:46 ingon ang atong Ginoong Hesus, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo? Nay daghang mga tao karon nagampo og Ginoo. Nagtawag sa Ginoo pero wa magunsa magsunod sa gisugo sa Ginoo. Unya pagkanaan ay madunggan mabati sa pulong sa Ginoo nga dili uyon sa ihang gipaboran ay mga tarungan. Bahala nagway kamatuoran basta naalay pangatarungan. Muna ang kamaturan gipulihan og pangatarungan mo na hinungdan karon sa pagkaysalaag sa daghan. Ha? Brother Ring, salamat nga kining mga bahina imo ning gipadala diri, imo ning gipangutana, hinaot nga isa imo karon nga pagpaminaw nahayagan ka uban sa tanang mga naminaw dinhi sa ato nga programa. Okay, daghang salamat. Well, atensyon, Brother Rolando Cabiao, no? Salamat kayo sa imong kuan. Okay, maningkamot ko kanana ang mapadad-an ka og Biblia, ha? Brother Rolando Cabiao. Kuana kanang siguro na nga mapadad-an ka og Biblia. Thank you so much. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpatinaw ni mga bahina. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John sa dili pa tamuhatag og dugang pagpasabot sa pangutana ato sa ning basahon na napuno nga mensahe. Niya si Sister Belinda Lohira Tirana. Good evening sa tanan nga naminaw sa DYCM o galantaw sa FB. God bless you. Amen. Onya dinhiya sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan ato nga nakita nga nakig-uban kanato nga atong mga higalaw mga kaigsunan sila si Brother John Moses Rosalios Poyot, niya pod si Sister Orange Pilayo, niya sab si anak ni ninong kuan Elmer Pilayo na Anis Guadalupe. Day Orange, thank you so much. Kumusta naman si Ate Femia in town? God bless. Niya sab si Sister Imelda Osabel Boraccio, niya pod si Sister Florida Sigarino, niya pod si Sister Roslyn Mainit, Brother Magno Lasco, niya pod si Sister Jennifer Golfan Peritos. Oy day, salamat sa inyong pagduray. Niya sab si Sister Jovelyn Idar Disabilie, niya pod si Ma'am Narcipi Pilayo Idoloverio, Maayong gabi dia, ma'am. niya pod si Sister Caroline Marquette Galyares, niya pod si Brother Larry Junior Punay, niya pod si Sister Jimilen Gomez Tikling, niya pod si Ann Kaumiran, niya pod si Sister Melanie Ilani Son Perez, niya pod si Brother Arestan Bueno, niya pod si Sister Sue, niya pod si Sister Sue Tonyak Kanyakaw? lahi man iyang kon. Niya pod si Sister Kiana Faith Itang. O day, magabi dia day. Thank you sa pag-view day. Niya pod si Sister Zikaya Faith Aranita. Niya sab si Sister Judith Edith Marquez. Niya pod si Brother Joey Mar Guacacuro, niya pod si Brother Jake Sumalinog, niya pod si Brother Edelberto Higante Sumalinog, niya pod si Ka Ernie, niya pod si Brother Roger Villafuerte, niya pod si Brother Siloy Del Tam. So mao ni ato mga higala nga nagkig-uban og nagsubaybay sa atong program karon nining gabi na makigsunan. Ang pagpadayon sa paghatag pagtubag sa pangutana palihog ra ko og basa balik ato Brother John. Okay, mao na yung pangutana. Brother John, maayong gabi mangutana ko. Tungod man god sa akong mga nabuhat nga mga kasalanan, dili naman to nako mabakwi pa kay nabuhat naman to nako. Tanang sala ako nga nawahimo ug hukman gyud ko ni ana sa Ginoo sa laktod di nako maluwas pa. Salamat si Erning Villas ni.
Salamat Brother Erning sa imo nga pagpadangat sa mao nga pangutana o ginaot nga imo nga makuha ang mga tumong og tuyo nga niining mga higayuna ang tubag imong masabtan kung unsa gyud ang mga maayo nga butang para sa atong kinabuhi. Nalipay mi dinhiya nga usasab ka nga nakarealize og miila og sala higala, lipay mi ana tungod kay dili tanang tawo moila og sala pero ikaw miila gyud nga nakasala. Kitang tanan dinhiya sa kalibutan mga kaigsunan og makiglan nakahimo og pagpakasala. Og katong tanan nato nga mga pagpakasala dili nato mabakwi. Sakto na ang imong gisulti higala. Pero niya ang mayong balita. Si Kristo wala mo ani sa kalibutan alang sa mga matarong. Kundili si Kristo miani sa kalibutan alang sa mga makasasala. Pasabot niya na higala nga duna pagit tsansa nga ngatong kinabuhi mabag-o og mausab, dili pwede nga permanente ratang mohimo og pagpakasala, kundili duna pagkahigayunan nga mausab og mabag-o nga gikan sa walay kaluwasan mahimo nga makadawat tag kaluwasan, gikan sa pagka makasasala mahimo pa nga makahimo ta sa paglikay sa paghimo og pagpakasala higala. Kung ato nga lantawon og susiyon ang Lucas kapitulo 5, ingon ani ang giisgutan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong basahon ang gisgutan sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 32, si Kristo nagsulti nga nagingon, wala ako moanhi sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron sila managhinulsol. Higala si Kristo wala moanhi alang sa mga matarong, kundili si Kristo miani alang sa mga makasasala aron nga kita mohimo sa paghinulsol. But pasabot mga kaigsunan ug mga kaiglan nga si Kristo di ay wala moani nining kalibutan na alang sa mga matarong kundili miani siya alang sa mga makasasala. Nan kay kita nakahimo man og pagpakasala higala, pwede pagyud nga kita muduol balik ngadto sa Dios. Kaysa diha nga nahulog kita sa pagpakasala, kita nahalayo sa tiilan sa Dios. Busa mga kaigsunan og makiglan kay nahalayo man kita sa tiilan sa Dios, gikinahanglan nga moduol kita pagbalik ngadto sa tiilan sa Dios. Unsa may angayan natong buhaton aron kita mabalik sa tiilan sa Dios, unsa may angayan natong buhaton aron kita malikay sa paghimo og pagpakasala. Nia ang mga butang nga angayan natong buhaton, mga lakang mga kaigsunan og makiglan aron nga kita mapabalik diha sa tiilan sa Dios. Kung atong basahon balik ganiha ang inyo nang nadunggan, Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 og 7 bersikulo 7 mga kaigsunan og makiglan, ingon ani ang giisgutan kung ato nga lantawon og basahon nagingon. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan. Ang unang lakang aron ikaw ug ako mahabalik sa tilan sa Ginoo gikan sa pagkahamulag tungod sa sala. Mao mga kaigsunan og makiglan nga atong biyaan ang mga dautan natong binuhatan. Nan kung atong padayono nagingon, og sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, og pabalika siya kang Hiyuba. Nganong dunay pulong og pabalika siya kang Hiyuba mga kaigsunan og makiglaan? Tungod sa rason, kaysa diha nga kitang tawo nahulog sa pagpakasala, kita nahimulag sa tiilan sa Dios. Nan kay kita nahimulag man sa tiilan sa Dios, ang Dios nagsulti nga gikinahanglan ang tao mobiya sa iyang daotang binuhatan og sa mga daotan niyang hunahuna og mobalik siya sa tiilan sa Dios. Sa unsang paagi, pinaagi sa pagbiya og pagtalikod sa paghimo og pagpakasala mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong padayono nagingon, og siya maluoy kaniya og sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayod. So kung imong lantawon ug susiyon ni gala mga kaigsunan, ang Dios andam nga mopasaylo alang niadtong mga tao nga moduol maghinulsol siyang kasalanan ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, bisan unsa pa kadako ang atong sala, bisan unsa pa kangilngig ang pasalig sa Dios, kung kita moduol lang gid kadto kaniya, siya andam nga mopasaylo sa madagayaon gayod. Nandunay mga saad nga angayan natong gunitan mga kaigsunan og saligan og tuohan nato. Kining mga saara pasalig kini sa Dios nga sa diha nga kita moduol ngadto kaniya maghinulsol sa atong mga sala,
ingon ani ang iyang saad alang kanato. Kung atong basahon ang Isaias 43 versikulo 25, nag-ingon ang Dios, ako, bisan ako, mao siya ang nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, o dili na ako mahinumdum sa imong mga sala. Sa diha nga kitang tao moduol ngadto sa Dios, mangayo og pasaylo, mga kaigsunan og mga kaigalan, magahinulsol sa atong mga sala. Ang Dios, mga kaigsunan, mupala sa atong mga sala, og ang atong mga sala dili na niya paghinumduman. Sa diha nga kita moduol og maghinulsol ngadto kaniya. Nan kung atong padayonon sa Isaias 44 versikulo 22, niya pagyud ang mga pasalig sa Dios sa atoa nga sa diha nga mo duol og mangayo tag kapasayloan sa atong mga sala ngadto kaniya. Ingon siya, gipapas ko ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imong mga kalapasan, og ingon sa usa ka panganod ang imong mga sala. Bumalik ka kanako kay gilukat ko na ikaw. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og bakiglan, from the word, mga kaigsunan, gipapas ko, pasabot niya na wag-on sa Dios ang atong mga sala, sa diha ang unsaman, sa diha nga moduol tangadto kaniya. From that word, bumalik ka kanako, mga kaigsunan og makiglan. Nganong doon na may gisgutan ang Dios nga nagingon, kay gilukat ko na ikaw, mga higala og mga igsoon. Sa ingon ani nga paagi, mga kaigsunan og makiglan, sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala, ang kamatayon misulod sa kinabuhi sa tao, kay ang suhol or ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Nang kay ang Dios iyang nakita ang dulngan sa tao nga mao ang kamatayon, inahinoon alang to sa atoa, mga kaigsunan og mga kaiglan, gidawat o gianto sa Dios ang suhol gikan sa sala nga mao ang kamatayon, gidawat kini sa Dios ngadto sa Kalbaryo, sa krus, mga igalag, mga kaigsunan, aron kita mahatagan pa og paglaom, mahatagan pa og tsansa nga mabag-o og mausab ang atong kinabuhi gikan sa pagka makasasala. Ngani kung atong basahon, ingon ani ang nasulat sa balaan nga kasulatan, Mateo kapitulo 1 bersikulo 21, mga kaigsunan og makiglan, ingon ani gisgutan nagingon, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan sa Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. From that word, gilukat ko na ikaw, mga kaigsunan, sa Isaias 44 versikulo 22, mauni ang pagpamatuod, ebidensya nga sa diin diha sa pagpakamatay ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus, maunay paglukat nimo ug nako gikan sa atong mga sala, pinaagis iyang kamatayon ngadto sa krus, mga kaigsunan og makiglan. Kung imo nga lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglan, ningon ani karon ang awhag agda sa Dios sa matag usa kanato, kay kitang tanan nakahimo man og pagpakasala, nahulog man ngadto sa pagpakasala. Well, ang Dios, mga kaigsunan og makiglan, nag-awhag, nagtawag kanato, kaya naman tungod sa sala nahimulag kita ngadto kaniya. Nan kay nahimulag man kita ngadto kaniya, siya nanawagan kanato niining panahona nga mobalik ngadto sa iyang tiilan, mga kaigsunan og makiglaan. Niya ang mensahe sa Dios. Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, nagingon siya, umari ka mo karon og usahan ta paghusay. From that word, mga kaigsunan, umari ka mo karon, addressed na paingon sa mga tao sa atoa. Giagda kita sa Dios nga moduol ngadto kaniya. Nagingon si Yuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa niebe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Kini, mga kaigsunan, it is a symbolical words na sa diin nagingon, mga kaigsunan, kung unsa kadako, unsa kabugat ang atong sala nga nahimo, mga igalag maigsoon, kung kita mo duol lang ngadto sa Dios,
Ang Dios andam nga mopasaylo og magahinlo sa atong mga kasalanan. Ang gusto lang sa Dios mga kaigsunan og mga kiglan, moduol tangadto kaniya og sa kinasingkasing atong pagahinulsulan ang atong mga sala. Asa kita duol ngadto sa Dios mga higala ug maigsoon og dili sa tao. Asa ta mo kumpisal mo ginulsol sa atong sala ngadto sa Dios. Direct mga kaigsunan og makiglaan. Nani kung imong lantawon og susiyon no, ingon ani ang gisgutan. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 kung atong basahon mga kaigsunan og makiglaan, ingon ani ang gisulti sa Dios. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makaturunganon nga tungod niya na mopasaylo siya sa atong mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Sa diha mga kaigsunan og makiglan nga isugid nato sa Dios, maghinulsol kita ngadto sa Dios. Sa atong mga sala, siya nagaingon, siya magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili nato makatarunganon nga mga buhat og siya magapasaylo kanato mga kaigsunan og makiglan. Unsa man lay kinahanglanon? Ang kinahanglan lang mga higala og makigsunan ang pagduol lang gyud ngadto sa tiilan sa Dios mga higala ug makaigsunan. Remember mga higala ug makaigsunan, walay tawo nga mabag-o ang iyang kinabuhi kung walay Kristo nga iyang alagaran. Ato ginatimanan, walay si bisan kinsa nga makabag-o sa iyang kinabuhi gawas kun siya moduol ngadto kang Kristo mga kaigsunan ug makiglan. Kasagaran sa tuwa karon magunahuna, dili ko angayan moduol sa Dios, dili ko angayan mosulod og simbahan kay makasasala ko mga kaigsunan ug makiglaan. Ang pag-alagad sa Dios, ang pagsulod sa simbahan alang kana sa tanang mga tao nga nakahimo og pagpakasala mga kaigsunan og makiglan. Kung gibati nato nga kita nakahimo og pagpakasala, kung gibati nato nga kita makasasala, nagkinahanglan nga kita mosulod og simbahan, nagkinahanglan nga kita moduol sa Dios kay walay lain nga makahimo sa paghinlo o pagpasaylo sa atong mga sala kundili ang Dios lamang mga higala og mga igsoon. Higala, dili pa ulahi ang tanan para sa pag-usab og pagbag-os atong kinabuhi. Duna pay panahon karon ang adlaw sa kaluwasan, busa karon himuon nato ang pagduol o pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios. Well, wala nang taigong panahon alang sa hingpit nga pagtapos atong programa niya ang atong closing song, maingon man ang atong closing prayer. Mga higala magampo kita. Dalangpanan ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa mga mensahe sa mga pulos kaluwasan. Salamat sa paglaom sa mga makasasala nga imong gihatag andam ka sa pagpasaylo. Panalangin ni ang tanan mga nagapaminaw karon. Hinaot pang ikaw magatabang sa ilang mga kinabuhi nga ilang ikasalikway ug katalikdan ang sala ug sila moduol mag-usab magabag-o diha kanimo. Salamat Ginoo nga imong tubagon ug patalingugan mo pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan sa ngalan sa atong kauban, Brother Libby Clavis. Kini usab inyong higala, Brother Sao dito, Brother John dito. Magaingon kanyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ang saad ninyo